no? Para next na pag-uusapan natin yung mga sources ng vitamin C para sa part 2, no? But anyway, ang vitamin C o kilala rin bilang isang ascorbic acid ay isang essential nutrients na kinakailangan ng ating katawan araw-araw ha. Isa itong water-soluble vitamins. Ibig sabihin hindi po ito tumatagal o nag-iimbak sa ating katawan. Kaya kailangan natin ng regular na makuha ang vitamin C galing sa ating dieta o sources ng mga pagkain o prutas o even sa ating suplementos. Ang vitamin C ay kilala bilang isang powerful antioxidant na tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals sa ating katawan na maaaring magdudulot ng cell damage. Alam niyo po ba na ang vitamin C ay tinaguriang the mother of all vitamins? So, sa molecular level, ang vitamin C ay may papel ng biochemical process tulad ng synthesis, collagens, neurotransmitters, at carnitine. Ang collagen ay mahalaga sa pagpapatibay ng ating connective tissues, habang ang carnitine naman ay tumutulong sa energy productions ng cells. Bukod dito, mahalaga ang vitamin C sa maraming biological function tulad ng collagen production na mahalaga sa ating balat, buto, connective tissues dahil ito yung nagiging dahilan para sa mabilisang paggaling ng ating mga sugat. Iron absorption, tumutulong ang vitamin C sa mas mabilisan na absorption ng iron mula sa pagkain, kaya nakakatulong ito sa pag-iwas ng anemia. Immune system booster, pinapalakas nito ang immune system kaya mabilis tayong nagkakaroon ng mabilisang recovery sa ating karamdaman. Pagpigil ng oxidative stress, ang vitamin C ay tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals na nagdudulot ng premature aging at iba't ibang uri ng sakit tulad ng cancer. Pag-regulate ng hormones, nakakatulong ito sa synthesis ng stress hormones gaya ng norepinephrine. Kapag kulang ang katawan natin sa vitamin C, maaring hindi ka nais-nais ang epekto na maaring mangyayari sa ating katawan. Ang kondisyon na ito ay tinatawag natin scurvy na bihira na ngayon pero posible pa rin ha, lalong-lalo sa mga taong hindi nakaka-consume ng sapat na prutas at gulay sa pang-araw-araw. Ano-ano ba ang mga sintomas ng vitamin C deficiency? Pagkakaroon ng pagkapagod o panghihina ng katawan. Kapag mababang vitamin C ng katawan, madali tayong napapagod dahil sa epekto nito ng energy production ng mitochondria ng cells. Mahinang immune system, mas madali tayong dapuan ng ubo, sipon at iba pang uri ng karamdaman dahil hindi maayos ang pagtatanggol ng ating katawan laban sa pathogen tulad ng bacteria and even viruses. Mahina o mabagal ang paggagaling ng sugat dahil hindi tayo nakakagawa ng sapat na collagen sa katawan. Mabagal ang paggagaling ng sugat, maaring magkaroon ng other infection. Pananakit sa kasukasuhan, dahil sa kakulangan ng collagen, maaring makakaranas ka ng pananakit ng joints. Sa mga malalang kaso, maaring lumala pa ito at magdudulot ng osteoarthritis. Bleeding gums at loose teeth, no? Isa itong klasikong sintomas ng scurvy dahil ang kakulangan ng vitamin C ay nagiging maselan ang gums at madaling dumudugo. Pagdating naman po sa pagdadry ng balat at pati na rin sa balat, no? Dahil ang collagen ay mahalaga para sa ating balat at buhok, ang kakulangan ng vitamin C ay maaaring magdudulot ng dryness. Ang free radicals damage ay maaaring nagpapalala sa skin aging. Ang pagkakaroon ng bruises, kahit simpleng bagay lang, no? Dahil humihina ang blood vessels, mas madaling nagkakaroon ng pasa kahit sa mga minor na impact, no? Kapag hindi agad na agapan ang vitamin C deficiency, maaring magkaroon ka ng seryosong komplikasyon tulad ng severe anemia. Ang mosunod nga programa nga inyong mabati o sa kabinayran ang mga pulong og mga hunahuna nga pagaluwatan sa nagdumala niini iya lamang og walay labot ang mga kawani og tagdumala ning Sibian RMN DXIC ILIGAN. Pulso sa katawhan, kasaligan ta. Tingog sama sa atong gabayan, kasumbungan sa
Kauban sa bagong iligan nga magmalampuson. Adunay paglaom sa atong syudad, dungantang molihok kita magmatinud anon. Tidak nga nungan. Sa matag adlaw nga naglabay, pagbag-o atong giangay. Hello, hello. Maayong buntag, Iligan. Good morning sa atong mga suking tigpaminaw. Siyempre, dinhi sa 44 ka mga barangay sa Iligan City. Maayong buntag ug welcome back sa atong programang Pulso sa Katawhan. Siyempre, because your voice matters, atong yun ang paminawon. And today, as you notice, in the previous days, we've had several guests here. Mga magpapili isip konsihal sa dakbayan sa Iligan under sa United Iligan Party. And today we also have set of guests as well. Kini sila nanan sila yung mga experience ang uban ani nila councilor pud sa una. Then mudaga na pug balik as councilor or city councilor din sa dakbayan sa Iligan City. Gihangos po jud ko, no? Maayong buntag sa tanan. Okay, again, si Jam Nueva ni, again, sa programang Pulso sa Katawhan. So, we only have a few minutes. Aton lang sugdan i-welcome ang atong mga guests this morning. I have with me, syempre, isa sa, duha ni sila magpapili as City Councilor sa dakbayan sa Iligan City. We have Sir Lamberto Maki Macapagal. Good morning, Sir Maki. Please greet everyone. Maayong buntag, Miss Jam, maayong buntag sa nagpaminaw sa estasyon sa DXIC o sa imo ang programa Pulso sa Katawhan. Maayong buntag. Yes, thank you sir for coming. Kabalo ko busy jud kay mo, no, because you're preparing dol na ra ba jud ang campaign. So paspas ang preparation. Okay, next our guest, syempre, atong maka-istorya karon. We have Attorney Giovanni Encabo. Hi, Attorney, maayong buntag. Mayong buntag, Jam, salamat sa pag-imbitar sa ako din sa imong istasyon og mayong buntag sa tanan nga nagpaminaw karon din sa siyudad sa Iligan. Good morning. Thank you also for coming. Salamat. We've had schedules nga dili mag-meet kay tungod sa inyong kabisi, but thank you because you've accepted my invitation para sa atong programang Puso sa Katawan. So, well, ang importante man ni Ani, mas mailag yun mo ba sa katawan? Kinsa man ni sila, kinsa man ni si Sir Maki, kinsa pud ni si Attorney Giovanni. I'll start with Sir Maki. Sir, go ahead. Ako si Maki Macapagal, married to Girly Vios Macapagal. Aduna mi tulo ka anak, puro lalaki. Og puyo ko diri sa Barangay Santiago, dool ra diri sa inyong sa estasyon. Silingan ra ta. I'm a former councilor at tuntoy 2019 kita napili isip konsihal. Wala na tanidagan adtong miaging eleksyon 2022 og karong umabot nga eleksyon pinili ay ania ako para to present myself na mudagan again as city councilor. Yeah. Curious man ang uban because I've heard a lot about you, Sir Maki. In terms of services sa publiko, before pag yung kanidagag konsihal, you started working sa LGUAS. Sa unang termino ni Mayor Rensha, kita gi-appoint niya isip pagdalas sa buhatan sa City Sports Office. So, nahimutang City Sports Director. And then, after ni Ana, tagaan na po ko niya dako-dako nga tahas. Kita yung gipadala sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. So, mga 2 years to siya, Miss Jam. And then, before ko nahimong counselor sa 2019, gidala pa na ako ang Special Operations Office, ang Tourism, Anti-Littering, Clean and Green, Solid Waste Management, ug Traffic Office. Yeah. Gitawag na ba dyan kag action man? Well, actually, reason nga nung gitawag siya action man. Kay, we can't expect nga kaning mulingkod sa posisyon really has the background. Pero syempre, because you're given the task, you always kanang deliver ba? Right? Naman dyan kayo nabilin good sa imuhang
time as City Sports Director, dira paglingkod as DRR Chief, and then pag kaning natahasan ka sa Special Operation, this is really big task. Yes, that's Oo. right. Then, moving on to your councilor term, katong pinakauna nga term, then wala na kanidagan. You were the chair for Committee on Health. Tama ba ko? That's right, Ms. Yes. Jam. Let's talk about the success of this term, sir. Despite the struggle that time. You're right, no? Grabe nga challenges atong nagian katong kita nahimong konsihal sulod sa tulo ka tuig kay mo katong na ay outbreak sa dengue, pag-re-emerge sa polio, o of course hindi nato malimtan nga COVID pandemic. So the entire term nako was more on the disaster response nato. And in spite of that challenges, na-mention nako several times nga sa amo ang pulong-pulong na establish nato ang Malasakit Center, naabrihan nato ang nadugangan nato ang ato ang mga dialysis machine sa City Hospital, na abrihan nato ang atong butika ng bayan, and before I left, naabrihan pod nato ang ato ang Iligan City sa Barangay Hall kanang Clinic and Wellness Center, na-increase nato ang mga sweldo sa ato mga healthcare workers. Actually, di na ako makuantanan, pero as you mentioned, na kanitanan ato ang na-accomplish in a short period of time in spite of the challenges nga ato ang naagian. So, grabe man ang outbreak ko. Dengue, COVID, pero still you were able to deliver. Dagan kayo. Sir, I learned from a friend na about atong hazard pay. Can you share us about that? Yes, no? Ang ato ang mga regular workers, mga healthcare workers nga mga empleyado gyud nga mga regular employees sa city, natay balaod ana. I think mga 15-20 years ago na nga kinahanglan makadawat gyud sila og ilahang kanang Magna Carta. Statutory gina sa ato mga healthcare workers, they have to receive the hazard pay. Unfortunately, wala gid siya ma-implement. So pag-ingkod nako, usa gina sa ilang gidulog sa ako kanang ilahang Magna Carta. And true enough, Ms. Jam, in just pag-ingkod nako, in 3 months time, no, nag-enjoy na dayon sila anang benefits on the hazard pay sa mga, and as they say na murag nahimo ng legacy nato katong kita wala naman tanidagan kay sila after ana every month they're receiving their hazard pay sa ato mga regular You've left a work. legacy. So what they say. Oo, nagpabiling legasiya ni Sir Maki Makapagal. Empleyado, importante gyud ang empleyado. Pang-high moral man gud ning mga benefits gyud nila nga madawat. Exactly, no? Kay actually all other LGUs at that time, I think except for Iligan, walay kadawat nga hazard pay ang ato ang mga healthcare workers. And ako nakita ang ginako nga importansya nga, of course, as you said, usam gina siya makamotivate, no? If properly compensated ang atong mga empleyado, of course, kung ikaw ang nagdala, ihatag nimo what is entitled sa ilaha, ikaw pod pangayon nimo sa ila unsay kinahanglan nila buhaton. Yes. So they have to perform. Dili lang kay pangayoon sa nimo ay you have to perform and then you get something. It's the other way around. I'll give you something, I'll You ask from deliver. you. You have to Oo. deliver. Inana. Okay. Well, given this background and your previous term as a city councilor, you are again running the same as konsihal sa Iligan, and if elected very soon, you will also chair on the same committee on health gihapon. Sir, unsay advantage aning imong legacy, imong history, imong success during your first ever term way back then, si Mayor Rehencia pa ang mayor sa Iligan, to now you're running for with Mr. Royga ang umabot na mayor. Go ahead, sir. Okay. Nangutan na gid sa ako si Mayor Roy Gaginan ko niya partner man niya sunong sa ako. Unsa man im gusto hawiran nga committee chairmanship. I told him right away, gusto na ako balikan gyud ang committee chair on health as committee chair on health. Kay lagi although naatay man nga himo, pero para sa ko
naapagyapon ko yung mga unfinished business kay na shorten lagi and of course katong sa mga naagian nato pero balikan lang nako ni siya no although gusto ginako makuha otro ang committee chairmanship on health but ang mag-decide man gud ana ang maghatag sa mo of course is the vice mayor so even if gusto ko muhawid ana nga committee ba pero kung dili na ako kauban ng atong mayor o ang vice mayor, dili gina mahatag sa ako if ever kita mabuligan. So importante kaayo na kauban nako ang atong mayor o ang ato ang vice mayor nato. Kay sila man magbuot kung asa gyud ta ibutang. So kung kita mabuligan, of course, daghan gyud pa ang angay buhaton. One is ayuhon nato ang ato ang pag-manage karon how the city hospital is being managed. Daghan kaayo kining mga kinahanglan i-reinstitutionalize karon dia. Actually sa time ni Mayor Rencia nahimo na nato na. However karon no kining from level 2 lagi ang atong city hospital during the time of Mayor Rencia karon na downgrade until level 1. So of course ang kanang atuag yung importante kayo ang the implementation full implementation of no balance billing tanan pasyente dadon diha sa atuang city hospital wala gyud sila pagabayran and again during the time of Mayor Rencia that was that kana nga program was fully implemented and of course ang benefits pod sa ato ang mga empleyado both for the regular and the contract of service and the job orders sa ato ang mga healthcare workers again as I've said they are overworked but underpaid yun sila so usagi na siya nga pagatutukan nato nga how we paunsa ta makakompete with other LGUs in terms of compensation sa atong mga healthcare workers kay way below gyud ang ato ang in fact during my time as councilor I was asking for taas gyud siya nga sweldo however sa finance committee we settled with this amount pero I was asking for a higher compensation for our ato ang mga healthcare workers and last is naamantay balaod karon universal healthcare and it will be fully implemented karon 2025 to 2026 so gusto ko na if ever matagaan tag higayon I will be there na mo alayon pag-implement niya ini usa ni ana is pakusgan gyud nato ang ato ang mga barangay health centers to strengthen our barangay health centers in terms of complementary sa mga staffing and of course tagaan sila og sakto nga facility mga ekwipo and para ang ato ang city hospital dili na gid madicongest siya at the level pa lang og barangay ma-address na unsay mga concerns sa ato ang mga pasyente. Wow, that's a really nice plan for the city of Iligan. Sir, we have limited time message to the public. Please invite everyone to support. Okay, yes. 50 days na lang. 50 days pinili ay naman. Again, ako lang yung hangyo. For this election, tistingan lang yun nato. Mag-uban ang congressman, mayor o vice mayor. Atong congressman Rencia, vice mayor, Mayor Royga and vice mayor Wikoy og 12 ka councilors. It's one term, 3 years lang na. Ako mismo, if we will not perform, I will not perform. Dili na ko mo balik pag-usab. Pero usa lang akong masulti sa among grupo. Kami amo gyung gitahan among kagalingon because we know na if given the chance mo serbisyo gid mi serbisyo nga naay kasing-kasing. Yeah, thank you so much, Sir Maki Makapagal, number 22. Thank you, Miss Jam. Salamat kayo. Daghang salamat. Sir, diri balik na ta kay kay Attorney Giovanni Incabo. Okay. Sige, introduce a little bit about yourself, sir. Ako si Giovanni Incabo, attorney by profession. O minyo ko kang Heidi Pakulba Pakarat. Tulo among anak. O unumi ka magsuon, ako ang kamagulangan o si Reverend Father Dodong ang kamanguran.
Ang akong papa si Chupilo Carcuiba Incabo. Sa kini siya ka PWD kay pagkataon niya wala naman siya idalunggan, dili kay kadungog o mubo pod ang iyang dila. Akong mama si P. Balos Mira. O nagpuyo ko karon sa pugaan kay diha man jud ko nagmata og kabuot sa pugaan o even sa mga elementary school na ko diha ko nag-eskwela sa pugaan. Oo. Sir, thank you sa imong time pag-ani ha. Busy medyo kay mo. Salamat. Okay. Well, si Attorney Giovanni is also usa sa magpapili isip konsehal sa Dakbayan sa Iligan sa upcoming election under United Iligan Party. Correct. So, puhon, if given the chance to be elected, mahimo kang imong gipili nga mo chair sa Committee on Agriculture. Yes. Unsa man day opportunities imong nakita ani na committee ba, sir? O plans nimo? Abi nimo sa agriculture, kung imo lang yun ning mapauswag, dako kay ni siya o katabang kay dinhi sa agriculture, dinhi ra ka maka-income nga wala kay boss. Kung abi nimo ang agriculture og dublihon ni imo mong kayod, madubli pud ang imong income. O medyo mag-relax ka, pwede ra pod, no? Og ang importante yun sa agriculture, kanini ang maoy makahatag yun nato og kanang kalambuan, contribution yun ni siya sa kalambuan kay without developing the agriculture, murag magpalit ta sa laing lugar o mga mag-angkat pa ta sa laing lugar o nya. Siyempre kung mag-angkat ka sa laing lugar, mumahal yun ang kay mai-added naman dia ang transportation expenses. So mo na niya jam ako gyud I love agriculture very much, no? Mao ganin na silang si Mayor Leonie Ruiga pag ingon unsa man nga komitiba ay mohang gusto inakog agriculture. Nutanaw siya sa ako kay to thinking nga I am a retired police or 29 years ko sa police o retired ko lieutenant colonel sa police unya na retired po ko nga piskal sa Lanao del Norte. Ang agriculture. Ang akong background sa eskwelahan, ang akong prelo nga gi-eskwelahan, electrical engineering diya sa IIT, manasak sila ba? Pero actually, I love agriculture very much. Pero at the time nga naggusto kong mag-engage sa kanang mag-uma, na-realize na ko nga dili ba promising ang pagmumani ng mga panahon na sa during my adolescent kay sus kapoy kayo din wala bitaw gamay ra kay imong hawan dayon human gamay ra kay imong mapugas ko amo eskwela usa ko ani karon nga ni ana day ko nga naway din na akong horizon sa akong kinabuhi kung nga naman nga dili day tuod nato ni balikan ang akong love sa agriculture mo na nga this is one way o ba kanang matuman ang akong pangandoy nga magmalampuson ko ba sa agriculture nga endeavor. Well, it's a good step to take nga mag-share ka sa agriculture. Murag dako mo kini nga scope, sir, no? Yes. Then daghan pa kay kag considerations for. Pero unsa may una if ever you're elected, unsa may pinakauna nimong buhaton in your first 100 days? Well, of course, ang una na kong buhaton yun, kanini ang yung pag-assist sa mga mag-uuma kung unsay ilang nga kinahanglanon. Dili lang sa mag-uuma, ang agriculture bugod covered pod ang panagat ug ang pagbuhi og mga hayupan. So, mao gini unahon ako ang assist sa ila kay wa man ta kay balo kay every situation or libang ka geographically na may bakilid kay ang ilahang lugar na apoy slope lang. So ang una gyud na kong mabuhat ani mag-assist sa ilahang mga panginahanglanon dayon diha na dayon ako isugod ang pag-introduce dayon sa mga unsay mga angay buhaton pero most likely gyud kanig yung mga kagamitan sa pag-uma, no? Kay naa namang gunadaan sa akong nahibaw-an sa panahon ni Mayor Rehencia, naa na Mayor ka congressman naa na ng mga heavy nga mga traktor. Sa unang panahon nagkuan sila og libre nga traktor og libre nga krudo naa na I don't know og napadayon ba na ron. Pero kana diha mag-start ta diha sa pagtabang sa paghawan sa ilahang mga kaumahan. Yeah. Well,
we will have a more tight, ang tawag dito, interview with Attorney Giovanni Pohon. You'll be viewing that one as well para mas Okay. ma-elaborate kay dili man jud kay enough atong time. Sir, your message to the public. Well, as already mentioned by Konsehal Maki Makapagal, aspiring konsehal, kanang tinuod og akura isa or any one of us nga dili mitanan sa United Iligan Party, kaning mga damgo sa United Iligan Party, dili gini dako kay posibilidad nga dili ma-realize, no? So we have already experience sa set up karon nga ang nabilong sa United Iligan Party tulo lang. Onya very kanang dili bitaw gyud, dili ba advisable sa progress gyud sa Iligan mo nang kuan ko sa katawhan, testing lang gyud me o ingon man na isa nga mong kuan nga dili testingan sir, amo na gyud mong palingkoron pero hopefully basin, no? Kani basta dili mi mo function within this 3 years kay nakita na namo si congressman gani 2 years lang kapin, mag 3 years siya karong kuan daghan na kaisig na himong mga project. I Munang agree. kami nga mga iyahang mga dinhi nga mo ayuda niya niya maulaw pud mi kay siya ang among inspirasyon, maulaw pud mi nga di mi manglihok pohon og ang amo ganing komandir manglihok manggani nya kami na hinoong dinhi sa ubos di mi manglihok makaulaw mao na nga testingan lang gyud mi. Yes, Okay. that's number 14. Number 14. 14. Attorney Giovanni Incabo. So, sa magpapili, isip konsehal sa Dakbayan sa Iligan. Sir, thank you so much. Daghang salamat. Uy, napatay one guest. We'll just spare couple of minutes pa with our last guest this morning. Oo, kani gwapo mo jud kay nito. Uy, sayo po mo jud kay sa buntag. Uy. The youngest city councilor sa Dakbayan sa Iligan City, and also she's been known as the champion, youth and education champion. Let's welcome Councilor Nicole Kapampangan. Good morning, ma'am. Hello, Jam. Good morning. Mayong buntag. Well, gamay ra man jud atong oras kay ilan naman jud ng mga tao nimo because you're incumbent, right? Balhin daw ka diri, ma'am. Oo, dali pa balhin na to si ma'am kay sayang ang beauty dili makita. Ay, ganun. Okay, so si Ma'am Nicole, kabalo naman jud mo nga, she's one of the city councilor karon at the moment sa Iligan City. Pero let's talk about sa imong plans. Ang imong pagdagan karon is you're aiming to chair sa Committee on Education. Yes, Oo. Jam. Unsa day itong mga challenges imong nakita karon in terms of education? O unsay plano nga direksyon? Jam, natay upat nga nakita nga problema kung nakita sa ato ang education diri sa ato ang city. First is the school. Kinahanglan ta og free college para sa itong mga bata ng Iliganon. Ikaduha sa ato ang students and sa atong teachers, atong students sa kinahanglan og scholarships. Financial support. Yes, Oo. financial support, and of course sa ato ang teachers na kinahanglan ta og dapat natay free training sa ilaha for their professional development. Ikatulo sa ato ang special learners, atong special education, nagkinahanglan tag facility for them. Ikaupat sa atong education to employment. Kung mga nakita nga problema niini nga kinahanglan ta nga ang ato ang i-offer nga mga courses or nagkinahanglan og employment needs atong mga big companies di ari, Jam. Yeah. Actually, nindot kaayo ning education to employment. Kanibang like what Ma'am Nicole said, they're aiming to open an institution nga maghatag o mag-offer og courses nga relevant sa employment needs sa syudad. So Yes. para pag mo graduate ka, ulan jud kag trabaho. Yes. Nagi available nga trabaho. Daghan mo kay pending karon no. Daghan nga Wala mag- to pag mo lang. Langyaw pag laing Oo. syudad nga diri sa atong city ba imbis na ay employment needs nga dili makater kay dili align silang gigraduaran nga courses. Yes, umulangyo pag yun ang gawan most of the time. So we have like opening a free college, an Yes. institution that offers free college education, tertiary Yes. sa mga estudyante, ikaduha kaning scholarships To our students. And unsa ni nga training again para sa mga teachers? Teachers for their professional development need na to renew their licenses. So isip teacher man good murag
kaning additional sa ilaha nga bayronon ba, so ako nga tigmold sila sa ato ang students, why not ato na lang i-give sa ilaha nga free Yeah. training through LGU, of course. Well, si Councilor Nicole Manggod, she's also a teacher herself. Yes. Mo siguro nang makarelate yun kaayo siya. Yeah, unsay problema sa ato mga Unsay teachers. problema sa ato mga teachers. And you also mentioned about the special kids that need special education. So unsa may plan, like facilities nga mo cater sa ilang educational needs? Yes, kay diri mo is limitado lang, then usually mahal kaayo ilang therapy manggod sa ani nga mga special learners nato. So why not nga as puhon ug makalingkod ta, makahatag-tag help sa ilaha, kay para pod mo is ang burden sa part sa ato ang mga ginikanan no nga naay mga special learners, special child dato diri sa ato ang city, kay more help na lang nato sa ilaha ba, kay medyo wala na siya nakita nga problem, part manggod na sa atong education gyapon na to ang special learners. Well, actually, wala kay nakita po diri nga marag schools, wala gyud kayo Wala, no, sa wala. Iligan. So, ang uban na lang siguro, Manglangyaw pa. Manglangyaw, To pagkagayan para pa-therapy ilang mga anak. well, at least you see that there's really an opportunity to that Yes. one. And unsa tong last, nindot kay tong last, Education to education to employment. Yes. Oo, para di na masayangan inyong giskwelahan. Oo, makagraduate. Sige, kay wala naman just enough time. I hope everyone understood that that's her goal when now that she's running again for her second term here, Yes, right? Oo. John. Please invite the public or message to the public. Hello sa itong mga kauban nga naminaw karon. I know election season is coming. Kabalo ko natay nagkalain-laing political views, political stand, natay political differences, pero kung hangyo isip usa ka batanong iliganon, hinaot nga magkahiusa ta, because the more nga united ta, we can give more and do more para sa kalambuan sa atoang syudad. Og hinaot nga inyuhang maila ang grupo sa United Iligan Party kay among tumong og tinguha ra gyud ang kalambuan sa syudad sa Iligan. Labi na sa ko ang tulo ka amahan atong Congressman Celso Rehencia, sa atong Mayor Royga nga mo'y gapangga, nagpakita og pangga sa atong syudad, ug sa atong Vice Mayor Wikwik Uy, og mas ilahami sa kauban akong 12 ka konsehales sa United Iligan Party. Kini na lamang si Nicole Bringudo Kapangpangan ang nibarog, nitingog, nilihok nga batanon sa syudad. Sa kanunay mag-uban ta sa bagong Iligan. Yay, thank you so much. Number 9, Kapampangan ni Kobe. Oh, yan, chairing on Committee on Education and Youth Empowerment. Actually, sa youth po ni siya na puta istoryahan pohon. Puhon, Jam. Thank you so much, ma'am. O, dagang salamat. Gitagaan pa dyan time, no? Salamat kaayo. We have our last guest. Dinir ako? Sir, dili lang ta, sir. Oo. Atong i-welcome, syempre. Known naman ni si Sir Randy Ong. Iyang anak is, on its third term, si yeah. Sir Ryan. Yep. Ryan Ong. Iyang papa ni si Sir Randy Ong. So, si Sir Randy is also magpapili konsihal sa umaabot na eleksyon, but you plan to chair on Committee on Social Welfare. Sir, before ko mangutana ani imong plano, ani nga committee ba, people know you na you've been serving, murabag, low-key lang. Oo. Can you share a little bit about your service sa prisuhan, kaning sa BJMP, kay no naman jud kay mudra, o kaning sa Diyos Caritas? Yeah, Dios Caritas. Sige, sir, yeah. go ahead. Before I enter politics, kani dugay na namo nagi-practice, bata pa ko, kay na-train namin sa mong parents nga para sa una high school nag-serve na ko sa church kanang pura bitag sa Kristan high school pa ko sa Lasal. So after that pura every year diya jud ko ga simba sa Redemptorist Church to up to college mura gyapon na practice yun na mo going to church, enter sa mga religious organization, pura na kuan antod nga ni graduate nag-work the same gyapon na akong outlook pura na jud sa Ginoo. Yeah.
Well, that's really good. Nakasugod na ka ba? It's like a Yeah. preparation before running for city councilor. Kaya humana naman term. Last naman term ni si Sir Ryan Good. Oo, apart from that, sa mga wala nakahibalo, I learned that si Sir Randy Ong owns mga learning centers, apil na ning Santa Monica Monica. Institute of Technology. This is on the educational side. Yeah. And then napud tay polymedic. Yeah. Pero the biggest question is, nganong gusto man ka magnegosyo aning learning center and an institution, learning institution og kaning sa polymedic. Yeah. During, before I enter into business, daghan ko yung nagian nga business. Nagkuhan ko hardware store, nag-open ko, nagkuhan po ko transportation services. Yeah. Then, nakuha namon outlook ng family purag dili sustainable. So dagay dili up to kuan ka lang, then after that wala Wala yun. na. Yeah. Oo. So nagtry mig, I open up a learning center first. A learning center for nursery school muna, nursery sa una. So up to 3 to 5 years old. Dito Ngano siya purpose ani sir? ang purpose na ko na kay dagang ko'y apo. Oh, dagang ko'y apo ba dayon. Ako yung kuan education, the first job para mo kuan jud ang bata mo learn oo. to be educated properly, right teachers, school, mo jud ba. So dito ko nag-open og kuan sa learning school. So after that I noticed nga daghay ga pa enroll. 3 to 5 years old pa to nga kuan pa na ako starting na mo nga negosyo. Nara sa Lasal pod at bang kay naman may properties at bang sa Lasal. Dito ko nag-open primero mga 2010 man tingali. We start na kuan na. I don't really remember the year. Then after that, yun ang nakita mo progressive, dagay enrollment. So that when nag-offer sa amo nga, why don't you open up a school talaga? Yeah. O ana na jud ba? So nangita mi mga friends nga ana kay lisod kay open, nag-apply ko dito sa DepEd Mantalito nga i-warningan mo niya, sir, lisod kay mag-open kay school kay mag-open kag first year elementary o then another na pod nga problem kuan na pod dagan lisod kayo. So dunay nag-offer sa amo nga na nagbaligya siyang share sa Santa Monica Institute of Technology. So nakita na ko dito nga this is the right answer from God nga gusto jud na ako magkuha school. So dito kaya ako naka-enter ng Santa Monica Institute of Technology. I had a conversation mangod with his wife and his wife was like, low-key mangod kay ni si Randy. Pero ang purpose gyud nganong ni balit ka og kaning institution kay para maka-provide og free barato nga education, college para sa mga workers nga wala nakahuman. Yes. Mo jud ang purpose jud, main purpose jud. Kaya kan Santa Monica, it's catered to the poorest of the poor nga willing to be educated to finish college. That's right. And the same goes with your polymedic. Kaning imong ILIGAN polymedic, this is to help also The poorest of the poor. yes, para mas makabarato. Kay dagag libre dito sir na. Yeah. Appeal ka na. Dagag libreng laboratory. Libre So, X-ray, yes. X-ray, then free consultation, free check-up. that's right. Makita nato that even prior to running, you've always been serving the public already through these business nga naa ka. Yeah. Sige sir, kung wala naman kita enough time, I'd Okay. like to ask your message to the public, invite them and to vote or unsa ba? I like to thank the ILIGAN people nga nahuman jud sa akong anak ang 3 terms sa City Councilor of ILIGAN City. So, among pamilya, purag nagkuan mi nga kinsay mo substitute kang Ryan. So nagmeeting ang pamilya, including my friends in the community, religious community, nga ikaw lang sa you try politics. It's your time. It's your time, I would say. Oo. Yeah. Sir, daghang kayong salamat. Sir Randy Ong. So, puhon kung inyo Randy. Malibog man ko ninyo ni Sir Ryan God. Randy then Randy. Dili kay ang kadaga na duara ka bukong anak nako, sir, ma'am. Ang eldest is Randy Ryan Lasmar Ong, then ang second Randy Joseph Ong. Yeah, oo. Okay.
Well, they are under the United Iligan Party Yeah, yeah. list. Oo. If elected, you will chair on Committee on Social Welfare. Well, thank you so much, sir. Dagang salamat. Thank you, Ma'am Jam. Dagang Thank you. salamat. And Maayong thank buntag. you. Actually, nag-exceed na tag time, but thank you so much sa DIXC technical staff, sa ilang manager, Giner Kabanday. And thank you for tuning in din sa DXIC 711 AM and FM. Maguban gyapon ta ugma sa atong programang Pulso sa Katawhan with yours truly, Jam Nueva. Maayong buntag ug maayong iligan. Thank you. So sa katauhan, kasaligan ta Tingog sama sa atong gabayan. Inyong nabati ang usa ka binayran nga programa. Ang mga pulong ug mga hunahuna ang gagaliwatan sa nagdumala, iya lamang og walay labot ang mga kawani og tagdumala ning sibyaan. RMN DXIC Iligan.